Lungsod sa Pilar, nagbangutan tungod sa kadaghan sa mga biktima nga nakalas sa pagkalunod sa bangka dito sa Ormoc. Kansilado ang mga biyahe sa gagmay nga sakyanan sa kadagatan tungod sa kakusog sa hangin. Mga pamilya sa dakbayan sa Talisay, ipabakwit tungod sa dagkong bawd. Mga nakapulit sa 3 anyos nga bata nga migawas og kadlawon sa ilang panimalay, pasakaan og sumbong kidnapping. Tungod sa selos, pana midunggag patay sa giangkasan sa ihang asawa. Pagsuspenso sa klase atol sa mga APEC meetings ang usa sa gilantaw nga solusyon pagpamenos sa traffic sa kadalanan. May ngapon Sugbo Kabisayan, aniya na ang mas komprehensibo o gipasayong balita uban ng kanitibukang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlang Lunes, petsa 6 sa buwan sa Hulyo, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Padayong suspendido ang mga biyahe sa sakayang pandagat nga dunay 250 gross tonnage gumikan sa gale warning. Ug sa labing uwahing weather bulletin sa Pag-asa, nagkahinay na ang bagyong Egay. Sugin limi, Andrea Patenya. Base sa 11 a.m. advisory sa Pag-asa, doon nagihapoy gale warning sa Kabisayan, mao nga padayong gisuspenso sa Philippine Coast Guard ang biyahe sa mga barko nga 250 gross tonnage paubos sama sa fast crafts ug motor bangkas sa tanang pantalan sa Central Visayas. Ang mga pantalan dinhi sa Sugbo napuno gihapon sa mga stranded passengers ug daghan gihapon ang nanglukat og ticket sa pamasin nga madayon ang mga tentative scheduled trips sa hapon ug gabii. Samtang ang uban nag-unhanay sa paglukat og tickets alang sa biyahe sa mga dagkong barko sama ni Joey nga kauliun na kaayo sa ila sa Bohol kay na-admit sa ospital ang iyang anak. Nanguha na lang ng namasin na lang ba? Kung saan makasakay di eh. Importante mong lakaw? Oo. Ano man? Ang anak ba na sakit, manang gusto kong uli na sa. Paingon sab og Bohol kining Norwegian tourist nga si Peter. Niadto pa siyang Biyernes na stranded. I was not hoping for this, but that's the way it is. When you have a typhoon and bad weather, then there's nothing you can do about it, really. But you understand the situation, sir? Yeah, of course. Like I say, there's nothing you can do about the nature. When the weather is bad, then the weather is bad. Sa latest severe weather bulletin number 16 sa Pag-asa, nagkahinay na ang hangin ni Bagyong Egay ug inanay nga naglihok pataas. Ganihang alas 10 sa buntag, nasigpatan kini 155 kilometers northwest sa Lawag City, Ilocos Norte. Doon na kini hangin gikusgon nga 75 kilometers per hour ug pag-unos nga 90 kilometers per hour nga naglihok sa direksyon nga north sa gipaspason nga 7 kilometers per hour. Bisan og layo ra sa Sugbo ang bagyo, masinati gihapon ang mga pag-uwan-uwan ug dagkong bawd sa kadagatan kay gisuyop sa bagyo ang hanging habagat. Andrea Patenya, News 5. Pipila ka mga residente sa dakbayan sa Talisay apektado sa dagkong bawd niadtong weekend. Kagahapon 13 ka pamilya sa Barangay Kansoong ang gipabakwit. King Perez, sugin limi. Wa mahadlok kini mga bata sa Barangay Kansohong sa dakbayan sa Talisay sa ining mga dagkong bawd. Gani nalingaw sila sa pagkaligo. Sukwahi gini sa gibati sa mga hamtong sama ni Wilfredo. Kaya ang maong dagkong bawd nga nagdala og sug nga mo'y hinungdan sa pagkaguba sa mga paabangang cottages. Niabot sa 1.93 meters ang high tide kagahapon sa udto. Ang kusog nga hangin og pag-uwan nga nasinati sukad niadtong Sabado dala sa bagyong Egay. Bisan og didto kini miagi sa Northern Luzon. Ako sa niliprapan niya, ma'am. Liprapan ko lang ubos sa kwarto. Liprapan ko lang mga sa kanado pagtunga, padong ubos. Babagal ako na lang diri. Lakip sa naapektuhan sa dagkong sug kining 13 ka mga pamilya, mo nga gipabakwit sila. Usa niini ang pamilya sa nagsabak nga si Larry Joy, kinsa nagduha-duha na sa pagbalik og puyo silang lugar. Ang tanawon lang ko kay nami kon nay bilin mga gamit dito ba niya. Kung tanawon na mo ang mga ang bawd kung ginabag. Kira gyapon mo nga dito mong puyo gyapon. Amo lang gaduduha gami ni kay Lignyana po niya balik ang ang bagyo ba. Lang sa sila sir kay dili naman pwede mapuyan lang balay gud kay guba na. Bali na kuan gud ilang balay na wash out gud sa bawd ba. King Perez, News 5.
Mohatag og financial assistance ang Kapitolyo ingon man ang Cebu City Government sa mga kabanay sa nabiktima sa pagtikyaob sa motorbangka Kim Nirvana B. Jinky Rosit Suginlimi. Naghinaot ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga mahimong leksyon sa tanan ang nahitabo sa motorboat Kim Nirvana B nga mikalas og daghang kinabuhi. Matud DPD RRMO Head Baltazar Tribunalo Jr. kinsa usa sa miadto sa Ormoc aron pagsusi sa hitabo nga human error ang insidente. It's not the wave that caused the disaster. It's not igay or the gale warning na gipa o kusog nga unos, no, kundi ang kapalpak, ang kakumpiyansador sa mga tao. Alang niya nga dako kayog natabang ang pagpahigayon nila og subsub nga mga disaster preparedness trainings sa mga local government units. Kinihuman masuta nga kasagaran sa mga mitabang og luwas sa mga pasahero mao katong nakaagi og training sa maong buhatan. Ang kasagaran nga naluwas ug nakaluwas ang katugyong gitrain nato. Inana ka-moving, no? So pagkita nila, sir, ang atong gitrain sir atong 2007, 2008 nakatabang sir, una naluwas ko ug ako nakaluwas sa uban. Midalikit sab sa kaganang buntag si Governor Junjun Davide didto sa lungsod sa Pilar ug misaad kini nga mohatag og hinabang ang Kapitolyo sa mga nabiktima. Andam sa mutabang ang Kapitolyo kung makahukom ang mga pamilya sa pagpasaka og kaso batok sa tag-iya ug sa ubang ahensya nga nalambigit sa hitabo. And we will assist them, the families, no? Sa atong, we'll probably ask the help of the IBP ba, na ilang legal aid lawyers nila, and some other kining mga volunteer lawyers, can assist them sa ilang, if they want to pursue. Si Cebu City Mayor Michael Rama muhatag sa bughinabang pinansyal nga sa kabanay sa mga nangamatay apan di matubag sa mayor kun pila kay ipaagi pa kini sa pagpasar og resolusyon sa konseho. Jinky Rosit, News 5. Tulo ka tawo nga nalambigit sa nagkadayang krimen na sikop sa kapulisan. Ang usa kanila mipatay sa kabit sa iyang asawa. Ang usa kanhi sakop sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Kinsa mipatay sa 14 anyos nga namaligya og cellphone. Alang sa dugang detalye, Suginlimi, Madin Sabang. Nagtingkagol sa CCPO Station 2 si Ricardo Abestano, humaniya dunggaba og namatay ang gingong kabit sa iyang asawa nga nailhang si Christopher Responde. Nakit-an sa sospek pasado alas 7 kagabi nga miangkas ang iyang asawa sa lalaking nagmotorsiklo sa Maidan Fidel Rosario Extension habig sa Barangay Sambag 1. Ug saway pagduha-duha, gihansakan dayon niini ang biktima gamit ang kutsilyo. Giangko ni Abestano nga siya ang midunggab sa biktima tungod sa selos. Napuno na ang sospek sa binuhatan sa iyang asawa. Wa magmahay sa iyang gibuhat ang sospek kinsa gitabangan og kulata sa mga tao sa dapit dihang naabot ang mga pulis. Kung nakakonsensa maka hinumdum sa sila. Ako lang giloom ba. Pero sa abot sitwasyon nga grabe na, marag na, di na makaya na. Timing na ni Robing si Ikuan, Juan Kalina, moto nga na dakpan siya. Silos ang iyang Ikuan, nungdan, nga nung yan na dunggaban. Tabangan ka. Nasikop sab sa masakop sa Cebu City Homicide Section ang kanhi sakop sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters kinsa mao mipatay sa 14 anyos nga batan-ong lalaki niadtong Huwebes sa gabi. Didto sa lungsod sa Santander nasikop si Mama Inte Abdul Imam human kay masubay sa pamilya sa biktima. Depensa sa dinakpan nga iyang nahimo ang krimen human siya tabangi og kulata sa magsuong bao. Giangkon sab sa dinakpan nga nagplano siya kaniadto nga patyo niya si probe head Raquel Arce humandak pang iyang kapuyo kinsa illegal nga namaligya sa sidewalk. Wa kini niya dayuna human buhii ang iyang live-in partner. Murag mo na sa Muslim, murag mo na iya gigamit sa term nga kuan. Bawsan na ba o traidoray ba? Not necessarily nga katong nakasa nimo mo imo bawsan basta as long as apil mo barkada o pamilya siya sa kuan nakasa banatan gud o bawsan niya. Ang siya namindo siya sa una mga almost more or less 2 years but wag man ko na isuldo way kuan kapoy ko na ba muto ni kuan siya undang siya kuan siya mo kuan mo join Paggawas na niya kanang nausay na wa naman kung nagplano to man naman. So naagi day plano gyud. Sa una.
Katong mga panigawas, akong pares. Kay ubo ka to kagawas ang imong pares, imong patin si Raquel Arce. Maawa sakripisyo na sa taan na. Gid ko kung sa ako ay ibutang sa ako ay wala gyud di ka patawaran sa kanang lalaki ka salbayis man na kay mamamatay taw wala sa lugar. Nasikop sab sa kapulisan sa lungsod sa Konsolasyon si Carlos Sumandao sa Biron. Lumad nga taga Bongbong, Ozamis City, kinsa gipasangin lang notadong carnapper ug akyat bahay. Sakop sab kini sa organisadong grupo. Namiktima og motorsiklo si Sabiron apan dihang girikisa ang bag ni ini, duna kini sulod nga mga mahalong relo, singsing, kwarta ug kamera ug uban pa. Dihang nakig-alayon sa kapulisan sa Mandawi ug Liluan ang Konsolasyon Police, doon nagyoy insidente sa pagpanglungkab ni atong Hunyo 30 sa barangay Paknaan din ang biktima usa ka doktor ug ang na-recover nga mga butang gikan sa bag nga gipanag-iya ni ini. Among gipangutana siya, Mandawi ko nung nanagyo, iwasa kay mag sa specific lugar sa Mandawi. So mo nang nag-verify ko sa mga stations ug asa napita. So nabawan ako sa station 3 dai. So doon siya nga diri sa doktor mo nang among gi-verify kay mo guni number sa niya. So dito na namon nabawan sa station 3 nga kanang usa ka doktor gid ang tagiyan niya ni. Wala kuan unsay bato na maura buhat sa ko na. Unsa ang pagkuan. Ya, atong kuan na ba higayon nagiun sa unsa may gisugo nila nimo? Wala kuan to ni lugita to mi tatagon sa kuan lugit sa Dim mo agi. Tong sa may portahan sir. Sa portahan? Oo. Mindor, gyud? Buat di man siya tumindor sir. Dili pon. Giun sa man ninyo paglungag agi kuan ko ba? Gana to kuan kanang magputaw ba? Madin Sabang, News 5. Duha ka giilang notadong drug pusher sa dakbayan sa Sugbo nasikop sa managlahing operasyon sa kapulisan niadtong Sabado. Minilyon nga balor sa shabu na sakmit. Sugin limi Ed Cañete. Migamit og budol-budol money ang mga operatiba sa Cebu City Intelligence Branch aron masikop ang gilang level 3 drug pusher nga si Lovely Mondragon niadtong Sabado sa gabi sud sa lodging house sa may barangay Santo Niño. Upat ka dagkong putos ug unom ka medium size ug 45 ka gagmayng pakiti sa gituoang shabu ang laing nasakmit nga nagkandidat og 1.5 milyon pesos base sa street value gikan sa Dangerous Drugs Board. Regular customer sa maong lodging house si Mondragon dinhi siya mamaligya og shabu ug dinhi sab musuyop ang iyang mga customer. Mao nga ipatawag sa CIB ang mga pension house owners aron mahangyoon sa ilang koordinasyon. Nasaran nga ang higayon na kini nga aduna sila operasyon sulod sa pension house. Basta mabot ang butang, sir, iyan yung suki nga pension house. Anharagid na siya diha. So tinuod to naman siya gisulti ganiya, duha sila ka buok. Murag iyang amiga pang ginaling butang. Through text, sir, magsugat-sugat sa bisag asa. So ihatag sa iya ang butang. Nya hindi ka-receive niya sa butang. So adto na siya sa maong pension house mo check-in. Di man ko mag-repack ko eh. Kinsa mo tig-repack kaya? Ako amiga. Ano po kaya amiga? Kuan pila mo kabog kaya amiga? Duha. Pero og ginagko nga transaksyon kasagaran ana gyud sa hotel imuha or sa pension house? Dito raman perme. People of the Philippines versus Roberto Okba Rapuela aka Boss RR. Sitio Pongkod, Barangay Alaska, Mambaling, Cebu City. Sayo sa buntag niadtong Sabado, mipahigayon sab og search operation ang Regional Intelligence Division sa panimay ni Roberto Rapuela alias Boss RR sa Sitio Pongtod, Barangay Mambaling. Gibase ang operasyon sa gipagawas sa search warrant ni Judge Wilfredo Navarro. Misaksi sa operasyon sila si Mambaling Barangay Kapitan Willie Go o Konsyal Arturo Belsinia. Usa ka dakong putos og tulo ka medium size sa gituhoang shabu og kalibre 40 nga armas ang ilang nadiskubrihan. Sa laing balay ni Rapuela, nakuha kining 38 snub-nose revolver og laing medium size nga shabu. Apil sa giutingkay ang duha ka sakinan ini din nakuha kining armas nga M4 ug laing upat ka mga pakiting shabu ug usa ka magasin. Gipakita ni RID Deputy Chief Police Superintendent Rex Dirillo kining nylon nga giingong maoy birahon sa mga suki ni Rapuela.
Sa dagong wanang sa compound, makita ang sama sa usa ka sari-sari store din ipalusot ang droga sa gamay nga bangag ug ipadailo sa sab sa kahoy. Usa pa dito kagawas. Doon na say mga pultahan nga ginama sa steel plate, apila kining tulo ka klase sa pultahan. Usa ka numero 1 tigpayuhot og droga si Rapoela dinhi sa Sugbo ug ang Camp Cramina mismo ang mimando sa RID nga paghimo sa ilang operasyon. Gingon gikan sa Muntinlupa ang mga syabo nga nasakbit sa kabulsan din mukabat king talan og 3.2 milyones pesos. Actually, apil ni sa mga big targets nato nga gi-develop i project. So finally makuha gyud siya. Pila ka buwan sa surveillance? Dugay-dugay ni siya kay timing-timingon muna siya, inapod yung supply, impact yung supply. Kung sa kalisod pag surveillance sir, lisod kay sudlo na yung balay. In the first place, nasa congested area and the people, public knowledge na are very sympathetic to this person. Tingali, si kapulisan siguro, ilam ng trabaho, basin. Pero sa inyo, ang Peace and Order Council nyo, wag din siya mahibawi nga mo niyang... So pa sa mong meeting, wag man yun siya mahisguti, pero moral lang ka ng dungog-dungog, rabi ka. No comment sir. Ha? No comment. No comment ka. Ed Cañete, News 5. Posibleng mahunong ang pipila ka mga klase sa Metro Cebu. Sa gayon nga magsugod na ang APEC meetings karong buwan sa Agosto ug Setyembre. Kini ang usa sa mga nahuna-hunaan sa Local APEC Executive Committee atol sa ilang panagtagbo kaganiha kay posibleng makatabang kini sa pagluag sa trapiko. Apan matod ni Governor Junjun Davide, kinahanglan pa kining tun-an uban ang pipila ka ahensya kung posible ba kini. Igora silang morekomendar apan ang moaprobar nini mao ang National Organizing Committee. Wa na hinuon gibutyag kung apil sa gisgutan sa tulo ka mga mayor ang color coding scheme sa mga sakyanan. Okay, kana to which days are heavy, which days are kanang traffic, kana everyday traffic mo yun na. Pero tanaw na to, depende po sa meeting, no? Saan gibukat to sa meeting, pero very likely, masuspend yun ang mga classes na yun eh. Gitambungan sa nagkalain-laing sektor sa Katilingban ang State of the City Address ni Cebu City Mayor Michael Rama niadtong Sabado. Din usa sa iyang saad, wa na unyay utang ang dakbayan sa di pa motapos ang iyang termino. Gilauman sab nga mahuman ang Phase 1 sa bag-ong Cebu City Medical Center sudlang sa 21 ka buwan. Human kini gi-award sa winning bidder. Jinky Rosit, Suginlimi. Wa makapugong ang patak-patak ng mga pag-uwan nitong Sabado aron mapadayag ni Cebu City Mayor Michael Rama ang iyang mga nahimo sa syudad pinaagi siyang State of the City Address. Gipakita niya ang iyang mga accomplishments pinaagi sa video presentation, din doon na pa'y nasukip ng mga testimonya sa mga taong nakabenepisyo. Paninguhaon ni Rama nga mahimong debt-free kung wa nay utang ang syudad sa katapusang tuig sa iyang termino. Nasayran nga mahimo nang mabayran sa syudad ang 3 billion pesos nga utang gikan sa kitaon unya sa mga luna sa South Road Properties nga nahimo pinaagi ni kanhi Kongresista Tomas Osmeña. And he should also be commended, for he will be part of history, and his name is former Congressman Mayor Tommy Osmeña. A big hand for him. Atol sa maong kalihukan, gianunsyo ni Rama ang pagpagawas sa honoraria og financial aid nga madawat sa mga senior citizens, persons with disabilities ug mga barangay officials karong simanaha. Samtang usa ka buwan nga sweldo ang madawat sab sa tanang empleyado sa City Hall sunod buwan. Oh, natagbaw. Ha? Kay mayo may ako ang citizen gitagaan niya og kwan. Pribilehiyo nga matagaan dag 2,000. We know we will be safe in the future when it comes to finances, when it comes to infrastructures and other developments sa city. Proud kay Mayor Rama. Oh, nalipay ma'am. Kay dako man lagi katabang namo sa ginagmay. Natagbaw si kanhi Mayor Alvin Garcia sa gipaybaw ni Rama. It covered a lot of ground. Unya ang iyang achievements, iyang
some of those I didn't know, no? And I'm very, very happy and proud of my city because of what Mayor Rama has done. So, proceeding to our turnover of the notice of award. Gitakda sab nga sugdan sa pagtrabaho sa CE Padilla Construction Incorporated ang 514 million pesos nga bag-ong Cebu City Medical Center din gipahigayon ang groundbreaking ceremony nitong Sabado dungan sa paghatag sa naasoyng kontraktor sa Notice of Award. Tukuron unya ang 10-story hospital building nga dunay 500 kahigdaanan sudlang sa 21 ka buwan. Kung ma-fully operational na unya ang maong tambalanan, matud ni Rama nga bisan usa ka sentimo way mabayran ang labing kabus nga pasyente nga ma-admit niini. We must take care of the poor. For the poor are the downtrodden. Rest assured, we have everything planned out. We have the right contractors, we have the right suppliers. They're all lined up for the job. We have everything planned. That's why we're very confident that before 21 months, we can complete the task. Gipasalamatan ni Rama si Consihal Mary Ann de los Santos tungod sa iyang inisyatibo nga piso mo hospital ko fund drive. Kahinumduman nga gidemolish ang karaang CCMC building kay peligro na kini dihang napektuhan sa linog niadtong Oktubre tuig 2013. Jinky Rosit, News 5. Nakadawat na og kopya ang National Food Authority Region 7 sa resulta sa eksaminasyon nga gibuhat sa NFA Central Office sa gingong fake rice samples gikan sa Dakbayan sa Davao. Nasuta nga ang chemical compound nga ilang nadiskubrehan makadaot sa lawas sa tao. Andrea Patenya, Suginlimi. Baton sir para may bawaan sir na ano. 8 ka tests ang gipahigayon sa sample sa giingong fake rice nga mikatap dito sa Davao City ug gikumpara ang resulta sa tinuuray nga bugas humay. Nasuta nga ang Davao rice samples positibo sa dibutyl phthalate usa ka chemical compound nga gamiton isip binder sama sa food packaging. Base sab sa eksaminasyon, nalanay sa acetone ug ethanol ang giingong fake rice apan wa ra maunsang authentic nga rice. Matod sa Department of Health, makadaot sa lawas ang pagkaon sa giingong fake rice matag adlaw sud sa 3 ka buwan kay ang dibutyl phthalate usa ka non-food grade substance. Matod ni NFA 7 Assistant Regional Director Nestor Alcoseba, alarming ang maong resulta apan sukad miulbo ang balita kabahin sa fake rice sa Davao, wa pa sila'y nadawat nga taho kabahin sa presensya niini sa Sugbo. Gani ang Provincial Agriculturist Office nakigalayo na sa NFA kay dunay posibilidad nga makasud ang fake rice sa Sugbo tungod sa kadaghang transient point sa probinsya. Nanawagan sab sila sa agribusiness sector sa pagmonitor. Mi paymangno sabang NFA nga adto lang mupalit sa kasaligang rice retailers. Dako kay posibilidad nga makasud na og Cebu kay because of our kaning atong archipelagic nga kuan nga location nato nga pwede mo na isakay og pampot nya madunggo og asa dapit dunggo. Kay Timailhon sa insaktong bugas mao ang tag-as nga lugas, samtang ang fake rice linginon sama sa pellets, sinawon, manimahong plastic, mas gaan ang timbang ug puti kaayo kini. If you put in all these qualities man ha, di ka maibong nga ano nga kanang yung uniform ka is kuan ba kay the rice normally would not be in the same shape as with the others, no? Lahi ko lang kuan god. When it comes in the same shape, paugitan ng tanan-tanan, it must be machine produced. Kun maluto, ang tinuuray nga kanon, way foam nga mahabilin ug pilit kun dugmukon, itandi sa fake rice nga daw sama sa styrofoam. Kung makapalit og bugas nga sama sa description sa fake rice, isumbong kini sa barangay o sa hotline sa NFA 7 nga 2321939. It's practically, I would say, it's our responsibility. I mean kita tanan. Not just kuan ba maingon nga gobyerno ra ana no. Gihangup sab sa NFA ang tabang sa kapulisan sa pagdakop sa mga tigbaligya og peke nga bugas kundo naman gani masakpan dinhi sa Sugbo. Samtang sunod semana gikatakdang magtigom ang mga municipal agriculturists sa tanang kalungsuran din usa kini sa ilang hisgutan. Andrea Patenya, News 5. Bata nga gikatahong missing niadtong Biyernes nakit-a na. Apan ang nakapunit og medala niini gipang dakop. Sumbong kidnapping ang giandam sa kapulisan batok kanila. King Perez, Suginlimi.
Ang batang gidagit nakitaan sa may dalan Hungkera uban sa suspect nga si Genevieve Hop. Nakagawas ang bata silang balay niya atong kadlawon sa Hulyo 2 ug namatikdan sa inahan nga nawa pagkalasay sa buntag. Titigid nila mo, mautangan kasi mo anak ko, sus. Duha ka lalaki nga nagjogging, mitugan kanila nga dunay tulo ka mga lalaki nga may kuha sa kabatang naglaroy-laroy sa kadalanan sa kadlawon. Nailhan sa inahan ng gihulagway nga lalaki. Apan siyang pagsusi sa balay sa lalaki, wala ang iyang bata sa mga kamot ni Jairus Dabon nga iya rasab nga paryente. Si Jairus ug ang iyang kauban nga si Nelson Dayday nga gipadakop sa inahan mitugan nga ilang gitunol ang bata sa kababaeng nagpaila nga inahan ni ini. Matud nila kung nasayod lang sila nga dili inahan ng ilang gitunulan, di nila ihatag ang bata sa babae. Wa jud ko kay okay lang ko sa inahan pero sa iyang bata wa jud ko kay. Usawa man ako kagilty ana. Usawa sa namo pag-report sa pulis sa bata nga may mismo babae nga iangkon nga iyang anak. Kita pa na ako, kuha ng tanan ako, nakuha ng tanan. Yung ano, wala man mo kita sa barangay nga to. Asa na gusto ko muna, sir? Ha? Si Genevieve Hop nga usa ka sex worker nabot sa magikay human nakighilawa sa usa ka customer. Matod niya samtang nagatang og taxi, giduol siya sa tulo ka mga lalaki ug giingnan nga siya ang inahan sa bata. Wa mo tuo si Genevieve, apan gipugos sa mga lalaki ug gitambagan nga mga tuglang sa balay sa usa sa mga lalaki aron makapahuway. Miuban sab si Genevieve, apan samtang didto sa balay, misuway sa paglugos kaniyang usa sa mga lalaki, nga wa niya mailhi og midagan dala ang bata sa iyang gipuy-an sa barangay Kamagayan. Giangko ni Genevieve nga nasayop siya nga wa niya gihatag sa otoridad dayon ang bata, apan wa siya intensyon nga makakwarta sa pagkuha sa bata. Mga amiga, Nagmahay noon ka, magidani mong bata. mulang, maupang galing nila, murikat mga ipo para kuan lang, para walang ko'y Kagahapon nakita ng bata uban si Genevieve sa barangay Kamagayan. Reklamong kidnapping ang atubangon sa mga dinakpan samtang naleksyon ang inahan sa bata human sa hitabo. para ginako. Tigid mahimo ang imong anak, imong pasagdan, kinang panggaon, gid na. Matod sa hepe sa Women and Children's Protection Desk sa Kasuntingan Police, imbestigaron ng anggulo nga dunay kalambigitan ug liability ang inahan sa maong hitabo. Amo sa ipangutana og nganong kanang bata nakagawa sa ginganang mga orasa. Nagpasalamat pagay mo, at least na anak ko, kaysa anong naana sa daan. Bata, pagbiyan ako, atensyon akong kindapo na, ngayon sa kong ransom. King Perez, News 5. Gideklarar nga ubos sa pagbangutan ang lungsod sa Pilar nga dunay labing daghan nga biktima sa pagkalunod sa motor bangka gikan sa Ormoc. 36 kalungon ang giatod sa lungsod sa Pilar, 7 sa Tudela, usa sa Poro ug usa sa San Francisco sa isla sa Camotes. 142 ang ihap sa mga survivors ug 61 ka ihap sa mga patay nga lawas nga na-recover. Apan dunay gihapoy mga pamilya nga nangita sa ilang mga kabanay. Ryan Sorote, Suginlimi. Gipendisyonan ang mga luon sa patayng lawas sa wa pakinigi karga sa BRP Batangas sa Coast Guard o gihatod sa Camotes Island. Wa makadunggo ang barko sa pantalan sa lungsod sa Pilar tungod sa kadako o gidawat ang mga pasahero nga naglakip sa mga survivors ug ang mga lungon. Emosyonal ang pag-abot sa mga kabanay sa mga survivors o sa nangamatay nga giubanan ni Pilar Mayor Jesus Fernandez Jr. Subling gibendisyonan ang mga loon o napakinigipadala sa ilang mga tagtungod. 36 ang nakala sa Pilar, 7 sa Tudela o tag sa Sapporo o San Francisco. Naka-half-mast ang flag sa munisipyo sa Pilar o gideklara na ubos sa state of mourning ang tibuok Pilar. Sa pamilyang Moreno, 5 nga sakop sa ilang banay ang sakay sa bangka. Lakip ni ining bagong meritiro nga principal nga si Sonia Moreno. Iyang anak nga si Russell nga 4 ka buwan nga nagsubak uban sa iyang 2 ka anak og bugtong na luwas si April. Mag-overnight unta sila sa Ormoc apan namugos sa Raiza aron mo eskwela pagkaugma. Di sab madawat ni Rosil ang pag-antos sa iyang inahan, mga pag-umangkon ug igsuon. Gingo pipila kay giyan kini nga misang pagbalik ang iyang igsuon aron pangitaon ng iyang anak hangtod nga wa na makatunga. Gitangtang sa Coast Guard Eastern Visayas ang 2 ka mga releasing officers nga silang ASN Fidel Blanco ug SN2 John Sabado nga mao'y nag-head count sa mga pasero sa bangka.
sa manifesto sa mga pasahero. 173 lang ang nalista apan miabot ng 204 ang mga naihap ng mga survivors ug ang nangamatay. Miangkon si Coast Guard Eastern Visayas Commander Pedro Tinampay nga masipyat sila og panagsa sa pag-ihap sa mga pasahero o gitugyan sa Maritime Casualty Investigation Team ang investigasyon. Ryan Sorote, News 5. Maugkadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, aksyon!